Tungod kay nag-sale sa mga sapatos ang usa ka mall sa Cagayan de Oro City, social distancing wala na natuman. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Ing-ani ang sitwasyon sulod sa usa ka mall sa Cagayan de Oro City, human gidagsa ang 80% sale sa sapatos. Makita nga bisan pa man adunay sulob nga mga face mask ang mga mall goers, apan tungod sa ilang pagtapok, wala na napatuman ang social distancing aron malikay sa COVID-19. Miani kini og negatibong reaksyon sa publiko, busa gipaundang una sa LGU ang aktibidad ug temporaryong gipasirado ang mall. Nasabtan kuno ni Mayor Oscar Moreno ang promo sa mall aron duna sila'y halin ug makatabang sa local economy. Apan makasubo lamang kuno tungod na kompromiso ang minimum health standard. Ang ako diha is ayaw lang sa patya kanang sale, no. Muagi lang kuan na sila, magbaton na sila sa protocol cell. And let's facilitate. Let's allow nga ang sale will be held successfully without sacrificing or without exposing the people to unnecessary risks. Gipasalig hinuon sa mall management nga dili na masubli pa ang insidente ug ilahang siguruhon nga matuman gayud ang minimum health standard aron malikay sa COVID-19. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.